nga mihatag sa ayudang pinansyal o calamity assistance ang pangagamahan ng lokal sa Misamis Oriental. Pinaagi sa buhatan sa Provincial Social Welfare and Development kun Pswd alang sa upat ka pamilya nga nasunugan niadtong Enero 25, 2021 sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Manticao. Human madawat ni Governor Bambi Imano ang sulat hangyo gikan sa usa sa mga biktima, wala kini naglangan og gipaadtuan gilayo niya ang munisipyo. Niadto lamang Pebrero 2 ning tuig, nakighinabi personal ang Misamis Oriental PSWDO pinanguluhan ni Mr. John Laymar Abella ngadto kang Manticao Municipal Mayor Honorable Antonio H. Baculio, kauban si Municipal Social Welfare and Development Officer Miss Mary Joy Lagrosa. Dinhi nasuta ni Mr. Abella nga adunay mga pamilya nga kinahanglan sa tabang pinansyal kay totally damaged status gayud ang ilang panimalay human gilamoy sa dakong sunog. Moagi pa og proseso ay haang distribusyon o formal nga pagtunol sa ayudang pinansyal ngadto sa mga biktima apan gisiguro ng daan ni Mr. Abella nga aduna nagigahin nga tag 10,000 ka pesos ngadto sa mga house owners o mga nanag-iya sa balay mismo nga nasunog og tag 5,000 ka pesos usab alang sa mga nakipuyo lamang sa kada balay o pamilya. Actually, totally damaged lang kanan, pero naman yung mga house owners o na ay kanang nakukuyo lang sa balay. So for the house owners, we'll be giving 10,000 pesos, while sa atong kuyo lang po sa ilang balay, we'll be giving 5,000 pesos. Gipasabot sab ni PSWDO Head Mr. Abella nga dili gayud angayan lang ngayon ang pagresponde sa upat ka pamilyang biktima sa sunog kay adunay mga PWDs kun person with disabilities nga ilang kabanay nga kinahanglan gyud mahatagan og prioridad. Gipaniguro sa SGLG kung sobrang galing laging gising nga si Governor Bambi Imano nga prioridad kanunay ang pagtabang sa katawan sa lalawigan nga nanginahanglan kay iyang gipanumpaan nga sila maalagaran sa tiunay labi na gyud niadtong mga naapektuhan sa natural o man-made nga kalamidad. Kauban si Andy Pacamalan ug Mark Pareha sa kamera. Ako si Lambo Regian Maygay alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.